Yun. Padali siya doon. Padali mo siya. Balik ako ng kasanin. Vitamin. Oo, vitamin. Wow, very good man siya. Mana? Chicken. Pero na ay, no, di ba alam eh? Ara, boleh ko pirma ni do. Ara ko man ni do. Kaling ikaw na pirma be? Silti. Asyara. Ay, nako kaling chicken ano. Ini. Oo. Muna vitamins. Salamat. Bye-bye. Thank you very much. Chicken.